Parot pagkamayor sa Dakbayan sa Sugbo, Mayor Michael Rama, naglaraw nga muduso og protesta batok sa pagproklamar kang Mayor-elect Tomas Osmeña. Mga supporters sa kasamtangang mayor mihimo usab og signature campaign. Si Luan Mirondina sa report. Nagtapok sa tubangang bahin sa City Hall ang mga supporters ni Cebu City Mayor Michael Rama. Tagsa-tagsang namung ang mga sakop sa Team Rama ug mipalanog sa ilang kasagmuyo sa resulta sa piniliay. Atol sa proclamation sa mga mananaog sa piniliay sa Dakbayan gahapon sa kadlawon, way ni usa sa Team Rama ang mitunga. Kinibisan pa man kun sagad sa mga nakadaog nga mga konsehal sa Dakbayan ubos sa Team Rama. Si Councilor-elect Jocelyn Pisquera may pakita sa mga sakop sa media og ebidensya sa gihulagway niya nga hugaw nga pamulitika. Mato ni Pisquera, gawas sa vote buying, may nahitabo usab nga vote shaving. Sa ato ang monitoring sa tanang mga presinto, ag ato sa mga watchers and mga paralegals and even lawyers nato nagpaabot sa ato sa HQ nga naatay mga presinto nga ang magbutar sila o Rama ang mugawas Osmeña. So that it will be known before everybody how many really voted for me to confirm. And then they should also be having theirs because I'm still demanding that numbers. Atol sa vigil, gisugdan usab ang signature campaign. Naglaraw ang Team Rama nga ipasukip kini sa mga dokumento sa iduso nilang election protest. Di ka dawat. Kaya may man siya good sa nakahatag mo siya sa amo sa kanang kabinukod sa mga projects, sa mga nakatabang mo siya na mga. Luan Mirondina, Balitang Bisda.